karon guys na mamukilain mabuhat guys na ako ang kinabuhi guys na akong ma-share ka sa inyo akong kabangan na kamera ako ma-share lang guys na mag-testimony ko guys na nakusab ko sa Ginoo na akong kinabuhi na mao ibag ko sa Ginoo mag-testimony ko guys na sa una sabi ko ka guys na puno sa bisyo way tarong na plano sa layas kabalong trabaho sa trabuhan sa balay na pag kita ako sa Jesus grabe ka na full di ako ma-explain na ito na one guys kanang first time mo na makita bitaw siya na ikan mamaguhan kaniya pero ako guys na nakikila kong Jesus sa una nakikila kong Jesus sa una pag-ibig ko ito guys pero pag na nag-isod ako sa kasing si Jesus guys na grabe na hilak na ako agang hilak ko guys na hindi akong ipag-o sa mga pinag-uwi ba akong ipag-o akong pinag-iwan siyang balaan ng espiritu grabe guys the best kayo basta na si Jesus guys na nakumaingon sa mga batanon guys na ayaw ko sagdae yung kabatanon kung wa may Ginoo basta guys ang enjoy yung kabatanon yun na may Ginoo sabi ka na guys kung mauban mo si Jesus Christ na ingat mauban mo si Jesus guys sabi ka dabis mabitian din mo ang presensya niya o love tanan marakong kay tambag sa mga batanon na presensya lang tingo kay pagaw ko kay siningkit sa New Year guys bye bye God bless basta martos mga masyara ko sa mga batunan kabatunan sama na ko love you guys bye bye